Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ni anata mga igsoon sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw ato sa rong ika-upat nga adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan ni San Vicente Ferrer, 10th annual fiesta nato din his parokya. Iampo nato ngang tibok kalibutan magkahiusa ug magmalambuon kanunay. Labi na gyud ang atong mga benefactors and donors, masinati unta nila ang daghang grasya tungod sa ilang pagkamanggihatagon. Labi na ang nagsigig palit nato dinhi og mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Pinhaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo nga kansang Dios nung bulahaton, sa matinaw gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhiman kini mahitabo. Ang Dios sumala sa katigulangan niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay aniaman siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini masaya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag, dito sa kalibutan sa mga patay, dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi o pinaagi sa imong pagpakiguban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Daygon ko ang Ginoo
nga nagatambag ka nako. Bisan sa kagabion nagapahimangno ka nako, ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun ana siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladman. Niitugot mo nga ang imong buutang alagad, mudangat sa pagkadunot. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot. Hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga maghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasairan ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi, nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili, sama sa salapi o bulawan, kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Gipili siya sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw, ug nagpasidungog kaniya aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus og mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo. Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananaon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban ang adto sa lubnganan og nakaplaga nila kini sumala gayod sa kisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha siya og pan o gipanalangina niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an og ang uban pa nga nagkatigom og nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan og nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Nag-Christian disco ta gabi Nakatambo mo? Naiuban, nakadawat gid tawag bugas. Porting sa diaa, nganong nag-disco man ta niya, Christian disco pagyod. Tungod kay pista ni San Vicente Ferrer. Dinhi sa atong parokya, ikanapulo na nga tuig nga nagbalik-balik tag pista. Nganong nasanto man si San Vicente Ferrer. Kay mituo siya nga nabanhaw si Kristo. Kamo, nituo ba mo nga nabanhaw si Kristo? Kinsay nituo ta sa kamot? Kanang wa mo pataas, mga sakop nas demonyo. So kamong tanan nga nipataas sa inyong kamot, mga sakop mos Ginoo. Pwede na mo mga matay. Nga naman, kay matod pa sa Ginoo ang nituo kanako og namatay uban kanako mabanhaw sad uban nako. Ang kasubo sa duha ka mga disipulo ni Kristo nga nanguli ngadto ila sa Emmaus tungod kay wa sila motuo nga nabanhaw si Jesus. Sa dihang nagpakita si Jesus nila pinaagi atong pagpika sa pan, pagpanihapon nga mao kining atong Eucharistia. Sa dihang nasinati nila si Jesus, nawagtang ang ilang kasubo o kadtong lugar nga ilang gibiyaan tungod kay nasakitan sila ni adtong maong lugar, nagdali sila nga nibalik didto. Kana bitang asawa nga kulatahos bana or pasakitan sa bana tungod kay nangabit ang bana or nagbisyo, unsay buhaton kasagaras mga asawa, mubiya, muuli ngadto sa ila. No? Mo nay sagad. Kung di man muuli sa ila, basta mubiya. Nga naman, kay wa siya makasinati sa kalipay nga iyang gipangita. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud makigbuwag sa iyang gipakaslan ta sa kamot. Wa pa makigbuwag ba sa iyang gipakaslan? Kamo ding uban namuwag na demo. Aw naay physical gyud nga nibuwag, naa say sa huna-huna lang daan nibuwag na. Kana bang magpunay naging ikang pistiha ka, ikang animala ka, kanang din agyud mo ila nga iyan ang bana, iyan ang asawa. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga musangpit gyud sa ngan sa inyong bana kada adlaw ta sa kamot. Pastilan, tulo ra gyud ka buok. Di na di mo musangpit sa inyong bana di ay. O kanang angga lang ba? Angga. Di. Ano ba? May nanagod. Kinsa din yung angga. Love. Ano ba? Aron, na-increase og jutay. Nahimong 5. Sus, kasagaran. Wa na gyud. Kuan na na. Unsa man ang imong kuan diha? Ana ra. Asam ka. Di asa ka di. Adto ko dito bi. May pang Madrig pare. Oh na. Nga naman kay naay kasubo, naay kalagot na piled up na matod pa na nanay mga walls of division tungod atong mga frustrations nga nagkatipon-tipon ginagmay dagko. Sama ng bana mo kablit sa asawa o niya ang asawa mangwakli, mahiubos ba yan na? Munang di na siya maingon love, di na siya mo ana magsito siya panuway peace di gyud kasabot mo buang dako da.
Niya ang asawa sad maligo, magkanta-kanta niyang bana, mag-agi-agi ra niya mulakaw pag yun. Ang asawa mi ko tuad ng animal ay panuway dako. Wa gid kasabot da. Ana man kana ginagmay ra na kayo. Di man kay na dinagko pero kung magkatipon-tipon na mahimo na ng walls of division. Nya unsa na pagbuntog? Balik sa pulong sa Ginoo. Bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Dili importante nga ikaw mo ilipayon, ang importante ikay mulipay sa imong gihigugma. The greatest love you can offer is to lay down your life for your beloved. Muna, kung iwakli na kasi mong asawa, moingon din ka, liwat na kong Kristo. Ugma, banhaon ko ni. Ikaw ugma, hikap na sa ka. Wakli na sa ka. Sa ikatulong adlaw, mabanhaw na ni. Ikatulong adlaw, hikap na sa ka. Tanawa, dili na na muwakli, muatubang na ni mo. Birahi dayon. Ayaw lang kong kahiubos, God. Buntugan ng mga kahiubos, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sila si San Pedro naghisgot sa pulong sa Ginoo mahitungod ni Kristo, nga bisag patyon siya, isalikway siya, pero dili madugta ang iyang lawas dito sa lubnganan. Si San Pedro sad sa atong ikaduhang pagbasa, nagdasig siya nato, nag-ingon siya diri sa ikaduhang pagbasa, kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig sumala siyang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Unsaon man pagtahod, nga iyatang atong ilhon nga gipalit, gilukat ta sa Ginoo, dili pinaagig bulawan, kung dili pinaagig dugo ni Kristo. Nya kung ikaw gilukat sa dugo sa Ginoo, ayaw kahadlok anang kasakit og mga kamatayon dinhis kalibutan. Nga naman, humana ka, gilukat na ka, to na kay langit na kasudlan. Muna kung ikaw bana, buwagan ka sa imong asawa kay nangabit, ing na kita lang tas langit. No, na sa mga asawa rong nangabit, buwag sa bana. Hinoon, mas daghan gyud ang bana nga nangabit og mibiya sa asawa. Unsa man sa isulti sa asawa, kita tas langit. Nya unsa man aron magkita tas langit, sigihan giti kag higugmang panuwaya ka. Sa kasakit og sa kalipay, sa pana, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag ka nato. Kana mo nindot. Awa, di ba muluag din na imong gibati, di na jud ka maguol. Nabitang gamay ra taghalin sa slat, pras karon gamay. Ambot na unsa sa mong gamay ra man sa dinyong gipalit. Pero ni ubay-ubay na ginon atong halin, pero gamay ra ang increase. So gahapon ang atong SBF dag nahalina na ta og 15,554 slots. Atong pakpakan. Ang ato sang special slot karon ra baning Sabado Kutob o labing dugay Domingo na natayhalin nga 22,843 slots. Pakpak. Naapay 22,157 slots. Napatas tunga-tunga. Mag-uol bi ako gamay. Mingon ko, sus, mahurot ba ka ni nga 5 naman lang kaadlaw o 6 na lang kaadlaw ang kuwang. Pero dali raman sa kong ingnos Ginoo ay kabalaka sa ikatulong adlaw hurot na na. Awa, di ba? Daghan kayong mamalit ron din og 10 slots challenge. Katubang 6,000 imong paliton, gikan karon hangtod sa 29. Muna itong gitawag og 10 slots challenge.
kay 10th year anniversary maron ni San Vicente Ferrer. Nya ang inyo sag mopalit mo 10 slots challenge, 5,000 sa SBF DAG, 1,000 sa kaning kuan GPHJ, tagaan sa mo sa Ginoo og 10-year daily abundant graces. Awa di baluya kay mog mga naw. Kagabi sa atong Christian disco natay ipanghatag ng mga bugas para atong may kay musayaw. Na ipipilawa mo tuo ingon ko sayaw lagi mo nya nindot mog sayaw nya upat nahawag naman tog tulo cassettes kagabi ang inigsugod og tukar ay gimugundang og sayaw hangtod gyud nga mohonong ang tukar. 50 minutes raman tong tukar hutdon ginani mog sayaw. Naay mga maayong musayaw pero gikapoy nangundang awa kaapil sa bugas. Nya ningon sad ko ay sa mog panguli kay adto ta mag-awarding inig kahuman sa last set mga alas 12 na. Nanguli manguban kay duka na kuno naningil pa nako karon pader. Pwede pa to maklaim nako. Sagot ay maklaim asa man ka makakitag mag-raffles nga inig tawag sa imongan ug wa ka diha na forfeit. Sige na magbalik-balik tawag gabi wa ka mo ana gihatag na mo slain. Kana bang di mo sustenir ba? Dili mo tuo. Nya na pagiuban sila tuo ka ng bugas mo hatag bugunas father bugas nga naghan kay nagbayron nun. Perting bugas gabi panghatag gamahay-mahay ang uban. Tuo gyud. Tuo ba? Nya bahala nagmamatay ka diha. Sayaw gyud. Kay kanang bugas nga imong madaog more sa nilutuon sa imong haya. Ngano mo di og mga matay ta dinhi sa pagsunod sa pulong sa Ginoo nga siya nabanhaw naman. Iya sa tang banhawon mo na sa atong tubag sa Salmo nindot kayo Ginoo tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Dalan gis kinabuhi dili is kamatayon. Ang atong mga pilgrims karong misaha nining ikaupat nga adlaw sa atong online pilgrims atong gipahinungdan ang atong mga online parishioners sa mga lugar sa Europa ba. Daghan sa kaitag mga donors nga gikan aning mga lugar. So kamong mga online parishioners diya sa Europe karong adlaw ika 4th day sa atong nobina kamo maoy among giawhag nga mamalit og slots. Kay mao na inyong paagi sa pagpilgrimage dinhi. Ang slots lay paria bahala nagdi na gid mo kanhi. Pero see you in heaven. So mopalit mo og slot kita tas langit. Pero di mo mopalit og slot duha-duhaan nga maglinantaway lang ta. Impierno og langit. Ambot og kinsa sa kay malangit nga tinuod. Pero kining tanan ato ning gibuhat sa pagpakita nga kita mibati na higugma sa usag-usa nganuman kay ang Ginoo gani nga tuwa ra gid sa langit na naog gid siya dire mitipo nato aron tudloan ta og iya sang ablihan pag-usab ang dalan padulong sa langit. Kita pakaha nga nias kalibutan magtinabangay. Pasalamat pud ta nga ni aning mga social media dali na kay ta karong maka-communicate, dali na kay tang makatabang sa to isig ka tawo, dali sa non kayong makapangabit, dali sad ang pagdagmal sa isig ka tawo, dali sad kayo ang bisyo. Kay sa una og manugal ka moadto pa mangkastarian magpalningi pagkag di ka madakpan karon ana may online sabong. Dali kay mahurot imong kwarta. Naara kasi imong higdaanan pero wa na kay kwarta. Dali sa kayong pagpangabit. Dali kayo. Naara kasi imong kwarto, kinabitay na mo to the max. Ang imo pag yung kabit to as Canada, to as Saudi. Ingon ana sad kabuangon ang kalibutan. Pero gamito nato sama sa mga apostoles gigamit nila ang pagkabanhaw ni Kristo aron
tabang sa mga tao nga makakita og kinabuhi dili kamatayon. Kamusang ni tabang sa tong parokya gikan pas una hangtod karon, dako sa kaimo og grasyang madawat gikan sa Ginoo. Mo na maglipay kita ani. Manindog ta para sa atong pagpadayag sa atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang bugtong anak o Ginoo nato, magipanangkon sa lalag sa Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong. Nikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ningsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikaapat nga adlaw, pag-ampo sa kaulay. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga mao ang giambitan ni San Vicente Ferrer sa iyang pagkaulay. Tungod niini sa pagsudong lamang niya sa mga babay nga dautan, o kalibutan nga nawad-an na sa kaulaw, namiya sila sa ilang mangilad nga batasan, o gikan usab sa kahumot nga nangalimyon sa iyang lawas, na nagpakaila ang mga lalaki sa ilang naandang mga sala nga malaway. Nangamuyo ako kanimo Ginoo, tungod sa mga pahanungdan nining anghel nga matinaw, huwag tangon kuunta sa akong kasing-kasing, bisan ang labing gamay nga mga huna-huna nga batok sa pagkaulay. Kay aron sa ingon ni Ana, mamahimong ulay o putli ang mga pulong o mga buhat ko, nga mooy magdala kanako sa paghigugma kanimo o sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa lungsod sa Masalfar, ang usa ka dalaga na sakit o grabe kaayo tungod kay wala na makaila, tungod wala na makaihi sulod sa taas nga panahon. Gibasahan na gani siya sa pagdangat sa maayong kamatayon. Maampuon siyang mitawag kang San Vicente, kinsa mipakita kaniya diha-diha, ug namulong sa malumo ug inamigo nga mga pulong nga miingon kaniya. Niining sakita dili ka mamatay, hinunua mamaayo ka karon dayon. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga siya nga milingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo.
alang sa simbahan nga naningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan nga tao, alang sa uban nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, tungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, nga makasabot unta sa kalig-on, nga nagagikan sa pagpahiuyon, ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, tungga ang among Pag-ampo. Alang sa atong nasud, ug sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan o sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, tungga ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, tungga ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, Tungga ang among. Alang sa tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, Tungga ang among. Alang sa atong hayahay nga kahimtang o kasiguruan, nga dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nag-antos natong mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, tungga ang among pag-ampo. Tanan, makagagahom o maluluyon nga Amahan, sa imong dakong gugma o kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus o sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom o makaluwas nga grasya, ang imong bulahan o maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan, sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa, nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipay nga way katapusan kanila nga imong gihatagan
sa katarungan sa dakong pagmaya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag nahimugso niya nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sab kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay, malawat kanimo, apan ipangulong lamang, ayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, sud-o nga maluluyon ang imong lungsod o itugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa atong nadawat nga mga grasya mao ang grasya sa kaluwasan o kalipayng way katapusan. So salamat sa mipaambit sa ilang kalipay, pinaagis pag-alagad nato dinhi karon niining Domingguha ug niining ikaupat nga nobinaryo nato sa niining misa nobina sa alas 7 buntag. Atong pasalamatan ang atong mga pimag dito sa gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga PYCC or mga usherates, ang atong love offering assistants, mga sacristans, atong mga IT, o ang atong mga parish personnel nga nag-alagad nato karon. Special mention sa atong mga lectors, si Sister Carmela o si Sister Lindy, ang atong salmista, Sister Norela, atong choir, mao ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga pilgrims karon, mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 4, ug ang atong mga PPC ug ang PFC. Ang ato sa mga online parishioners o ang mga parishioners nato, online parishioners nga naa sa mga lugar sa mga European countries. Unya, ang ato sa karong nihimo sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Attorney Darwin and Mrs. Lady Mabel Cola and family. Masipang pakpak pasalamat kanilang tanan. Salamat kaayo. Karong hapon mao ang atong Pontifical Novena Mass. Kuyog nato si Archbishop Palma tong iampo nga mailang ang sitwasyon. Alas 5 sa hapon ang atong misa pontifical. Kay di man siya kaari inigpista. So inigpista pohon, magmantini lang mo sa inyong parish priest. Alas 10 atong pista pohon sa Domingo, sa Sabado, Pitsa 29, mantini lang mo sa inyong parish priest. So update sa atong mga nadawat nga mga slots, ako nang gikaingon kaganiha. Ang atong SBF DAG nahalina na tag 15,554, anaapay 60,446 slots nga tag 500 per slot para nis atong kumbento nya sa ato sad nga special slot para ning atong kasaulugan sa pista mao ang God's Protection, Healing and Joy slots or GPHJ nya. As of yesterday, nahalinan tag 22,843 slots, naapatay 22,157 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Karoning April 29, kutob ang atong pagpamaligya. Masipang pakpak pag-usab sa namalit, sa mupalit pa niini. Naa sa tay 10 slots challenge, nga mopalit mo balig 6,000 karong simanaha hangtod karong pista si 10 slots challenge 6,000 ang mahimong amount total. Ang ni appeal na sa atong 10 slots challenge as of yesterday niabot nag 72 ka mga tao, 72 persons. So ato silang pakpakan nga ni appeal sa 10 slots challenge. Unya
doon na tayo laing contest sa atong mga kapilya, atong himuon kana panahon sa foot procession. Giauhag ko kamo nga mga mukuyog sa atong foot procession nga mga kapilya on April 28, 2023. Kinahanglan nga magdamo sa inyong mga santos, ibutang ninyong andas o karo. Dili ta mo gamit og multicab kay dili maayos panglawas sa maglakaw nga magsigig hanggap sa asos multicab mo kuan sa siya mo overheat kay tungod sa kahinay sa movement. Muna atong pasanon or ikaro ang mga santo sa kapilya maglibot ta gikan dinhi ngadto sa kurba gihap sambag kurba balik dinhi sa atong simbahan. Inighumana sa Novena Mass, 9th Novena Mass karong Abril 28. Salamat sa ko sa tanang ni suporta sa atong Christian Disco, sa atong Youth Night, sa atong Teachers Night. So far malampuson kay nga atong mga activities. Pakpakan nato ang tanang ni suporta. Salamat kayo. Sa makausap pa, ako mong pasalamatan sa inyong padayong pag-donate sa atong mga love offering para sa parking areas o sa CR o sa inyo sang pagtahod sa atong PIMAG o sa atong mga asherets o sa pagdala ninyo sa inyong mga anak dinhi kamo maginikanan labi na gagmayng mga bata o sa pagtudlo nila padayon aron makasimba gyud sa formal or tinuod nga pagsimba. Atong pakpakan ang atong mga bata. Salamat kayo children sa inyong pag-anhi. Ato ding tanawon ang update sa atong pagtrabaho sa kumbinto ng Dasloyo aron ta masayo doon sa nainaong anak. So nabuhusan na ang katong porsyon nanasad gitaod na sa mga haligi murag kompleto na ang tanang mga poste taod na sugda na ang pag concrete pod anang last portion na diha dapita ang atong septic tank trabaho na pod. Puli musaka na nas babaw. Salamat kayo sa mga nagtrabaho atong pakpakan. Manindog ta human sa final blessing atong himuon ang veneration sa relic. Maguna og venerate duha lang kalinya diha ang mga servers nya mosunod dayon mo mga tao nga gustong mo venerate ang atong lay ministers maoy mo administer niini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban ni San Vicente Ferrer ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit, Viva San Vicente Ferrer. Tanan, Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Masipang pakpak kang San Vicente.